back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Andam ka na ba? Maynard, Salig na ko. Salig na ko. may hangin lagi. Nga naman eh. O nirabukay mo mga mata. Kung maingon ako. Unsa lagi imong gibuhat? Kadiyot lang. Sige na sultihi ko, unsa imong gibuhat ba? Gamay na lang. Bantay ka lang gid pa? Ready na ka? Sa unsa? Sige. Karon na. Bukhang imong mga mata. Bukhang. Tanawa. Wow! Kinuo ko. Wow! Kanindot sa palibot sa ubos. My God! Ano niya ta sa ibabaw? Diyos ko! Mga ano gining ang atong gitumban. Ay, kadok. Pero niya ta sa ibabaw, Maynard! Salig na ko. Dili ka maunsa. Tagbawa imong mga mata sa pagtanaw sa ubos. Sige. Kanindot gid sa palibot. Kung ako masayop, dito ta bibiya, dili pa? Oo. Nagdaga mga buwak ug mga alibangbang. Halos di na maklaro ang alibangbang kay niyata sa ibabaw, gamay na kaayo. Pero ma-identify lagi hapon tungod kay naglupad-lupad sila. Dito ka pita. Tanawa dito oh. Falls ka nang naa dito. Kalindot. Naaday falls ibabaw din sa Olympia. Oh. Og naa dito ang tumoy sa rainbow. Gikan sa tubig sa falls ang rainbow diin naigo kini sa silaw sa adlaw, Bernard. Kanindot tan-aon. Oh, dito ka pita. Tanawa. Pagkanindot. Kadagang mga hayop sa ubos, Bernard. Mga kabayo nga puti. Daghan kayo sila. Karon pag ko makakita ini, Bernard. Kanindot na kon makita ni mo ang kinatibukan sa Olympia. Bay, lainan ninyo bay. Nanigulo naman mo og inyo. Wa man ko ninyo pahibawa. Nakikita na unta ko sa kinatibukan sa Olympia. Dugem ko kikang may mata. Lain gyud ninyo eh. Maynard? Nang imong mama ug papa. Hasta nga mga silingan nga may uban sa pag-ani dinhi. Ako silang gisultian sa kung nakita ka kanina. Tinuod ba ang gisulti ni Ilona, anak? Oh, ma. Kanindot unta kung kami usab makakita sa mong talanawon. Ano, dili na mo sila patanawon, Mina. Amo Mateo. Amo Mateo. Patanawa sila sa kanindot sa Olympia. Ay, kanindot. Hala, Maudi ay gini. lagdam ko ba ko ani? Yun. Kanindot oh, nakalupad sab ko. Yo! Botyok, ay pagkiyat, botyok. Mahagbong ka unya sa umo. Naaman bitaw si Bay Minard nga maluwas na ako. Di ba Bay Minard? Friends ko ta, di ba? Nalingaw mo? Oo, oy. Kanang bay. Mga tuon niya ta atong pools din sa Olympia. Ha? Nindot kay tan-awon sa ibabaw da. Mga to niya ta, Maynard. Oo ba? Pero, ugma na lang. Okay. Agawon, gabi na. Unsa may amo buhaton karon? Panahon na usab. Aron sa paglihok. Aron mangita ka mo og dugang na ko mga sa. Ug ni gayo na Jima. Di ka mo mag-uban tanan. Magbuwag-buwag ka mo. Aron kung kinsa man katong misanta kaninyo. Maglibog og kinsa ang iyang unahon sa pagluwas sa inyong pagpanghasi sa mga tao. Matuman, agaw. Maynard, ugma baya ha. Mga tubi ta sa falls din sa Olympia. Bitaw bay. Sige, sige. O, lagi. Maynard? Bay. Maynard, kano ka? Isanting akong oh. Kadiyot lang. Ilo na. Pasagdan ta siya. Dili. Bihasin sa pang mga dautan. Andiyan na mo. Matug sa patag. Bay, mukuyog may. Unsa? Nagkasabot mi si Ilona nga mukuyog mi. Maugit, Maynard.
Pakuyuga lang mis imong lakaw. Gusto kong musaksi sa giingon mong mga sakop sa dautan. Salig bitaw minimo bay. May gahom ka. Magkapanilipod ka namo. Ug usa pa, wa bitaw dinhi si amo Mateo. Tuwa na bitaw. Natuog na. Sayo may pahuway. Sige na bay. Pakuyuga lang mi. Sige na, Menard. Bay, sige na. Please. Sige. Yes! Bawa ka mo mga dautan! Ayaw ka mo pa manghasi sa katawan! Bay, hindi tatan-aw no eh. Nagmung na ka pirmiro og tubig. Nya. Kalit lang na usab ang pudma sa tubig. Na pudmang upat katalinis nga murag gagmay nga bangkaw. Ug itaroy sa upat kalawas mga unsa to sila kanang jumbi. Zombie! Aw sumbi day, basta mo na na. Mga sakop sa mga dautan. Ug patay na sila, Menard. Ug naabong ilang lawas human masunog. Nga naigo sa imong pagtira nila. Ay, simple la day kay sila patyon ba sa? Nya. Kanang mamauli na ta. Daghan pa sila. Ha? Daghan pa kitag angin wason. Oh, unsa? Nakakita ka ba sa tulo? Diha naman to sa gawas nagsulti-sulti. Nangawaha man. Nangita man to ang mama ni Butchok. Kung nakakita ba kuno ko, akong giingnan nga diha ratos gawas. Kunya kay wa naman. Oh, basig na aranas palibot. Basin sab. Mahisakop ka mo kadamo. Napadpad ang asugay, Tom. Unsay? Dili man ko mahunong sa pagpanghasi sa katawan! Ikaw na sab. Ug may mga kauban ka. Oh! Og dili ka mo magsilbi sa among gahom. Oh, Perminard, sa imong gilid. dili kini mahimo. Hoy! Hoy, apagdagan! Hoy, balik dali! Butchok! Butchok! Ato si Basagdan. Mao gyud pag ito babayan ang ako gikawinto sa miaging gabi. Mao ba bay? Agaon. Dili gid mi magsilbi niya. Aw, nila. Unsay nila? Tulo na sila kabuok. Duhanak ka lalaki ug usa ka babae. Unsa? Og ang nga na tong unang lalaki nga akong gikaengkwentro. Si Menard. Minard? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!